Okay. Oh, mga naka-block mamba oh, murag nga ko ano. Lubag. Okay, diretso, straight ang kamot na. Oh, minor, lubag. Bira. Op. Okay. Okay, minor, lubag, diretso. Larga. Op, break. Okay. Si. Nice surbato. Gamit ang surbato. Wala ka lugar mga tao. Dapin mo. Oh, kaya ay imong ang focus nimo karon katong padagan. Pinala na gyud kay kani signal light. Wala to. Ha? Wala. Oo. Ha? Okay. Nya na padagan sa kay mga suga dalira na. Okay. Nice serbato. Ayaw nga si. Oh. Richo. Okay, Richo. Lubag. Ha? Nga ito barangay. Okay. Oh, burak, sige. Lubag, diretso. Way na ugay. Bira. Sige. Way na ugay ha. Sige. Tuyok, way na ugay. Sige. Maintain. Sige, maintain. Way lihok. Oh, maintain. Way na ugay til. Way na ugay. Sige, dabe. Sige, maintain. Di, maintain. Straight, okay. Oh, minor, lubag, okay. Sige, at least. Sige. Okay, minor, lubag. Okay, bira. Op, ya, break. Oh, nawa, uptake yun ang break.